Grabe rin ang lawa. Ilay niya mga kayo. Uy, gutom juga kayo. May matimo sa balay ba? Sinukang nani. Judani, mas mo palabas na to ani. Gamitin na nani. Magsilbi nani ba? Grabe lang niya kasi food trip eh. Sa'yo pa kayo, malaga na kayo kong food. Maranjong mo na oh. Usaw na sa bawas ng tawanan na, nunuktok man. Kung magproblemado kayo ba? At tuon siguro na po eh. Uy, Mr. Lim, mayo kay naa ka. Jong, buti ka mo Mr. Lim, mayo kay naa ka. Itan nga naging kano nga sa'yo pa kayo sa buntag, nanginuktok na, usaw na ka. Ako, kaya kung problema ba yun? Problema? Saan problema ni mo? Ako, umahaw eh. Uy, pamaha. Wala na yung problema. Nung saan ka dyan dili, man tao na problema. May kalumpas mo, ako nang bugimas mo eh. Hindi kamay, Jong. Kita kasi yung baguro ko nung ngiki. Amo, gikan di ay. Sa'yo kayo ko namahaw dito birthday. Kung may sa'yo, di ko na pagkaboy dito. Oo, si Kwanto. Bako kay Lato, basta yan, nagkaon ko dito ah. Ay, dito ka iya, bugaan, dito na yung Mr. Buti ka may Mr. Lim, good ni good. Kani Jong, wakay pamahaw no. Wala. Willing kaya ka, mubang sa kuha. Isa makakaon lang mga Mr. Lim, kanang hinlo mo ka na, kanang legal mo ka na. Problema Mr. Lim, yun din mo kaog mga illegal. Ano saan naman yung taon ka? Ay, hinoon, basta kaon ni Sgutan, bilib ako sa mga kay hinlo mo trabaho na. Wala man sangit basta ikaw. Alangan, siyempre ako pa kaon, wadi ta masangit ani. Hinlo ni kinaon ni Mr. Lim Jong. Ah, sige, asam din na dapita. Ay nasigdaghag pangutana Jong, unsa naman kasabay lagi ta, pero ang pangutana dira, asig maulaw ka. Di na ako magulaw-ulaw, uy, gutom na kayo, mabusog balita na tong kaulaw, di man. Gods mo na akong gusto, sabayon ti karon. Busog lagi ka. Tala! Nga, tara na. Let's go. Kinga, nagita diri Jong. Mo na gyud ning lugar Jong, dai na Jong, anto na ta. Inuang, diri. Inuang, Mr. Lim, asa na mo bigla? Nonsan man ka Jong. Ingon ka kaganina, di ka magulaw-ulaw. Nana to diri ay si gulaw-ulaw. Ako nag-speak na mo din yung lugar ato atuan diyan. Sus, di pa ka na umingaw kayo, gamay rag tao. Nga na, mangiring-iring sa tanong, tanaw na to ba? G, man kaya ka, ay G, gulaw-ulaw ha. Gutom biya ka, anak ka ganina. Ugani, mapugos na lang ikaw. Tiradaan ko na tanan diyan lagi. Kung si skutob sa naay mo kuan, atong kaon na. Gaw, kumusta na ka diya, Gaw? Pasensya kayo, parang medyo ko kabisita si mo ha. Medyo busy pa yun. Target locked. Oops, oh, kita ka to. Ay, grabe, pamarta na mo kay pandemic. Nagbutang ha. Taut-taut, lakaw man na. Pero gidalaan na kasi mong paborito na suman o bingka. Aww. Gaw, dili ko magdugay kay napakoy client nandoon, nagdali ko. At sa ugaw. Jung mo, Jung. Grabe, naghan, gigibilin dyan, no? Bingka o suman. Tara. Pagkaon na dira. Kao klaro mo, daghan pa kayo niyo. Lamat eh, gabi yan yung discount ni Mr. Lim. Ngani rin ni Jung, masagot mo gani kay subti lang ko. Kay daghan kay tag pwede ka kanan ba? Bingka. Uman ni suman, yan ni siman kan asa nang bingka. Sige. Tila to. May cellphone, Mr. Lim. Tiba-tiba tani. May gwapo ni bibo. Pero dito na labtan Jung. Di man ta kawatan. Ang tuyo diri kaon raman. Tama dito ako nung sayang ba? Ayaw panginabot ana. Kaon na tuyo dire. Sige. Kaon. Ikaw na ka. Kaon lang dyan, kaubanat. Gasa kaya sa pagkaon, no? Uhaw, matay Mr. Lim. Matukan ta. Uhaw. Siyempre, mangita ito sa unahan. Ay, Diyos dito siguro nang abilin ba? Basta ito dila, Diyos. Tara, kuha na to. Sige daw. Bisita dito sa ugaw. Ang palit ang magkaroon kayo. Bilin dito ba? Uy, asam itong bilin dari aparel mo. Sugan mo, mukhaon eh. Paborito yun dito na yung suman o bingka ba? Lamig gino. Ya, Diyos ako. Dala Jong, order juice Jong. Ayaw sa ina. Ako sa tilawan. Iwan sa nimo? Oh, matik ba yun? Na-stroke? Yo. Okay pa?
itlog na sa Jong, medyo dugay-dugay na dyan yung mga last man pa, pero pwede pa. Pwede pa din mo. Basta kay, pwede pa. Yun na Jong, yun na. Gusto yan, natong sila naman. Tagay, kaya pambili no, swerte kita mga tla. Uso din suman din, no? Ato kaya mga bilin mo na anigot, ato ay may kwaon na, dito mo pa naman. Oh, kapag biging ka din nga. Uy, kinanaan naman ibay. Pwede pa Jong. Pwede pa, ito yung dadong kapel. Sorry, dito sa unahan. Kasi napat tayo makuha, Mr. Lim. Kaya paminan ako, tagang dugutan ko ba? Kasi naman sa beach dito ba? Tara, let's go.